Nandito kami ngayon sa Karkar. Pauwi na. Yeah, bills ako. Sa Cebu, Masimana. Tapon vibes. Sa mga gusto magpa-shoutout. Shoutout. Yung Mayok. Ito si Moyok. Subscribe our YouTube channel and click Hindi mo kita live. Mayok. Ha? Waway. Dinsyo. Apa main ikon? Live na sa YouTube po. Yeah, Na wala. Ano na? Video. Adra. Ah, kuryoso na lang. Pinta na. Pinta na. Tayo. Dimso. Ernista. Tapon vibe. Kita ingatan mo to. Best actor, Dinsyo. Pa-support. Pa-support sa mga channel. The Brothers Rhythm and Tapon Vibes. Ada siya. Shout out sa 4 viewers. Shout out. Shout out. Sa gusto gusto magpa-shout out. Shout out. Nag-aaral laki niya para malili na dyan malabas pa. Alas lang ako yun. Kaya maapka niya kung nila. Okay, wala Buwan na lang. Dinsyo. Shout out. Subscribe our YouTube channel. Iwan eh. Ito pa dali ba? Shout out, Jeric. Lugar na Ano diri ka na ubong? Mataw dali yun, dili ka. Ayun nga, pagdukar ka lang. Karkar. Gamay rin. Sana na mayok. Live. Alis natin dangin. Tapos sa